RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usang kahugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Cora, 62 anyos, minyo pero way anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa kumbana siyang tutunlan. Aron inyong hisabtan, sugdon ako sa dihang usakay kayo ni Ana nga nangaon ni unya gihutoy siya maayo. Ingon ini ang mga panghitabo. Mando dali na, mga na ta. Unsa may sudan, day? Nag-adobo ko gamay o niya utan. Uy, kilami ko na itong sudan, God. O, nagkakwarta magkamay. Gipaluto, baya ko sa atong silingan atong miagi, kay may okasyons ila. Ganahan man kuno sila sa kong luto. Aw, dili man sa yun na malalis, day. Lami man yung kagbuluto, God. Jesus, dali na, tao na. Mando, okay na ka? Hinay lang, oy. Di tayo ipisan na kag tubig, be. Inom. Salamat. Oh, ano yung barugmang ka? Di na kamukaon? Dili na. Busog na ko. Ha? Sigurado ka? Ay, lagi. Ay, tiwas na nagtaon di. Mayo! Ate Cora! Uy. Mayo! Kadiyot lang. Ay, Te. Ami, naman lagi ka, O, day. te. Ani ako kay maghatod ko aning spaghetti o fried chicken ninyo ni Kuya Mando. Uy, Birthday magud sa akong kamanghurang anak ron, te. Nya gihikayan man sayang amahan. Mo nga nakahuna-huna sad ko nga. Hatagan ta mo din, he. Ala, uy, mao ba? Ginagmay ra ni te, oy. Salamat kayo, iniday. Salamat kayo sa pag-una-una na mo. Way kaso, te. Ay, niya, i-greet na lang niya ako happy birthday sa imong anak, day. Okay, sige, te. Ay, te, to di ba? Mangutan na lang ko. Wa na'y sakit si Kuya Mando, te. Ha? Nga nung nakaingon ka man, anak, day? Mura mo gud na siya ni gamay, te. Wa man. Wa man po na siya magluya. Wa po siya gisulti na akong ipamati niya. Kuan lang yun. Nagamay kay kinanan, eh. Mao ba di ay, te? Mao tingali sa. Ay, sige, te, ha. Aris ako. Salamat pag-usab, day. Naway sa pa yan, te.
Naghatod si aming pagkaon nato kay birthday kuno siyang kamanghurang anak. Dali kaon. Oh, unsa man ang pagkauna? Spaghetti o fried chicken. Uy, ikaw likaon na lang. Ha? Kalami, ani? Di ka mo kaon, ani? Ay, ganahan kong sabaw. Di ba nga paborito man ta kay nini mong manok? Dili ang lagi ko, anak, kay matukan niya ko. Unsa? Mando, okay ra ka? Okay raman ko. Nga naman day ko. Mura man kong misamot kag kagamay kod. Pag sulti ra gustinood, may gipamati ka do? Wow, uy. Gipamati ko daon. Ay, sulti ba gustinood ha? Inumdumi nga kita ra bayang duha din kay wa tay anak. O, lagi. Okay ra lagi ko. Ay, ni gamay lang ko, pero nagluya bago day ko. Di ba, wa? Hinuon sab. Ay, basta sugod ka ron. Dili ko gusto ng mga gahion nga mga sudan, ha? Ganahan kong sabaw-sabaw lang. Nala, sige. Wa na'y problema. Matud niya nga wa ko no siya gipamati. Maumituon na lang sab ko. Bisan doon ako'y pagduda gamay. Kay wara man sa bigod siya matluya. Pero nakabantay gid ko nga nagkaanam gid siya og kahugo. Dugay na daming minyo si Mando. Pero bisag usa, wa gid may makabaton og anak. Hangtod nga, may senior na lang ming duha. Murag naanad na lang sab mi nga wa may laing saligan pananglit doon ay mahitabo namo. Kundili ang usag-usara. Maong usahay, magduda ko, maong dili na siya musulti na tinuod, kay tingali magpangikog siya. Ilabi na kay pulos naming mga tiguang na. Unya, Mando, Mando na unsa man ka. Mando, nang lago man lagi ka. Ginoo ko. Kadiyot. O, dara. Salamat. Okay na ka? Kumusta nang mong gipamati, ha? Arang naman. Mando, sulti ragot ko stinood, be. Naunsa magyud ay ka? Ay, dugay na ko nakabantay, ani. Pag-una, abi na ko gwara. Pero kadugayan mo mas nagagrabe man. Naunsa gani ka? Pag-una, ay sakit ning akong tunlan. Nagtuo kong mawara, pero wa magyud mawa. Hangtod nga nakabantay kong kadakaon ako. Maglisod man kong tuon. Kung pugson ganin ako, mura kong matukan kay mura magdunay nag-alis akong tutunlan. Ay maunang dili dyan ko ganahan mo kaon o pagkaon ng mga gahi. Ay mas ganahan ko kung sabaw-sabaw lang. Mando. Pero nagabantay ko karon ba nga mas nagkagrabe naman. Kaya ultimo bisag sabaw-sabaw lang. Matukan naman ko. Unsa? Salamat kaninyo, day, ha? Og sa imong bana. Walay kaso ti ay. Naluoy sa kaiming ami din sa inyong sitwasyon kay dili gito lalim nga way anak nga magatiman ninyo. Kunya parehas na gyud mong kuyang nga mga senior na. Ay, maula gidong uy. Lisod gyud. Ate, ipa-check up ko nung nagsuway si kuya. Asa man ang taon mi kwarta para pa-check up, day. Kasagaran ra gani namong isudan, kanira man gipang tanon-tanom niya din sa among luyo nga mga utanon. Mausad lagi tino. Pero suway lang ko din yun, te. Total, mga senior naman mo pulos, di ba? Libre yun tingali anong check-up, te, oy. Ay. Tama sa mga kuante, health center sa barangay. Pwede mong muduol niya na. Naman na sila libre mga tambal nga ihatag. Kasi magkatabang sila ni Kuya Mando. Ate, narehistro ba mo sa Senior Citizens Office? Ha? Unsa man na, day?
Usa sa akong gikabalakan kay pulos mi wa marehistro sa Senior Citizens Office. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kinahanglan ba nga marehistro na mi sa Senior Citizens Office aron pwede mis mga libreng check-up o tambal? O pwede ra dili? Ikaduhang pangutana, dunay nakasulti nga dili kuno mi ang ngayang mabalaka kay automatic kuno covered na kuno Miss PhilHealth kay senior naman mi. Tinuod pa? Bisag wa pa may PhilHealth sa akong bana? Ikatulo nga pangutana, unsa man ka ning gipamati sa akong bana nga mura man siyang matukan kung muton og pagkaon. Ug matud niya, mura kunog dunay nakabara sa iyang tutunlan. Ikaupat og katapusan, asa man mi mahimong muduol nga makatabang namo nga dili ingon anak kahasol sa among bahin. Pulos na manggod may mga senior ug nabalakan na kay ko sa akong bana, kay daot naman gyud kay siya gud, kay dili naman makatarong og kaon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cora. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, anay na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical problem, ka medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, o problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Classic pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page o driba sa Mambatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong matukoton ng pagtulunan karong alawa, mao kini nga a person's most beautiful asset is not a head full of knowledge. Dili kay bright ka kayo, but a heart full of love. Ears that is ready to listen and hands ready to help. So kaning karong panahon na daghang kay mutabang ron, daghang mohatag ayuda ron mga panahon na kay eleksyon lagi hapit. Pero ang sakto kunong definition sa tabang kanang imong gitabangan way kapasidad sa pag-return the compliment. Kay mohatag tagtabang ya mga putos, hatag imong tabang ngayngan sa politiko, dili ni tabang ani investment na negosyo ni. Tinuod lang ako bukal kay ko ha. Sige, tabang pero ang puto sa bugas o sa naman niya gipanghatag na nga sa politiko, pamulitika ni, negosyo, dili tabang. Alright, nasaba ba ko? Wow. Ang atong magtatampo karong adlaw si Cora, senior 62 years old, minyo si Cora pero way anak dinhi sa Cebu City, no? Ayon din pagpaminaw ni Robert ug Marian Dinopol, Dr. Dave Baron diha sa Lapu-Lapu City, Dr. Boy Flores diha sa Lapu-Lapu City. Akong mga kaubanan diha sa psychiatric facility, no? Na nahimutang sa Basak, sa Nicolas, na tapan ni sa Brotherhood Health Center. Kung na may mga problema about mga drug-related problems, dayala lang 887-4232. Kung balikon, 887-4232, natay mga mo kuan diha, mo tubag, no? Ayong pagpaminaw diha na ni Father Garnet Girong diha sa Maasin City, no? Ang atong mga kaubanan diha sa atong Divine Mercy nga grupo, no? Diha binagida sa Urmok, Baybay, Maasin, sa Sugod, no? Maadong adlaw ninyong tanan diha. Og ngari sa Panaon Island, sa Pacific Town, ug diri sa Dumaguete City, mayong pagpaminaw ni Auntie Rose kining Gonzales Espinas, ha? Igina siyang maminaw diha. Og mga taga Valle Hermoso, Negros Oriental, mga Navarro ug Basilio Tib family. So ang atong magtatapo karong adlaw, akong balikon si Cora, 62 years old, taga Cebu City. May tungod kini siya iyang bana nga na ay kuan sa tutunlan, no? So ako lang ganing paningkamutan nga matubag na ko ning mga pangutana nimo Cor, may tungod sa imong bana, no? Asa pa mong dapit rin sa Cebu City, wa man sad nimo gisulti og asa ka dapitan rin sa Cebu City. Daghan ba kayong nagkagubot ba nga Cebu City ro kay duhay atong mayor or duhay gustong magmayor? So nanawag na ko sa Dr. Edmond Villobay.
Na kanang ay, sorry, di kay ko ka-interact nyo. Hindi ako di-speak ron. Oo. Ako lang tawag. Ako lang magtawag. Sige, sige. Unang pangutana ni Cora, sorry kayanin, tira po, nawag mo Dr. Edmond Bilyay yan sa sugod, Southern Leyte, no, na kung siya ituyo. Unang pangutana ni Cora, may tungkol siyang asawa, kinanglan ba nga marehistro una may sa senior citizen nga office aron pwede ming mga libre check-up o tambal, pwede rag dili. Ang parehistro mo, nara mo pa sa Cebu City, no? Para makadawat po mo o kining mga nagi may card nga issue gikan sa Office of the Senior Citizen, no? Na sa kada barangay or kada lungsod, Cebu City pag doon ka. So na ay kuan na in charge na nga Office of the Senior Citizen nga magpakuan, no? So kinanglan nga magparehistro ka para nga di magguting alipuntanan malibre kor pero at least na ay mga konsiderasyon, no? Labi na gyud matud-an nga pananglitan ng usa ka pasyente nga wa gyud financial capacity to address sa ilang mga problema, no? Ikaduhang pangutana, dunay nakasulti nga dili daw mi ang ngayang mambalaka kay automatic covered na kuno mi sa PhilHealth. Senior naman mi. Tinuod ba bisag balay PhilHealth akong bana? Dili. Kinahanglan na gyud mo'y record na nga narehistro mo sa inyong barangay nga ikaw kuana ka kining I do not know kung senior ba sa imong bana, no? Pero I expect nga parehar tinggal mag-edad senior kay ikaw 62 years old man ka, no? So covered ni sa PhilHealth, mao na ilang gidebatihan sa kongreso, covered ni sa PhilHealth ang mga kuan kanang mga senior citizen lagi nga mga membro, no? Automatic member naman tingali. Automatic member naman ang usa ka Filipino citizen nga sa PhilHealth. Nya sa akong hinumduman, sa diha pa ko sa Vicente Soto, kung PhilHealth member ka, as long as dili po lang po ka magpa-admit sa private ward, ara po ka sa inunta general ward, no balance billing ni siya. Mo akong ibala na, no balance billing but pasabot nga pag discharge nimo wala kay bayronon sa ospital kay covered na siya sa PhilHealth. Ikatulong nga pangutana, posibleng unsa man kaha ning gipamati sa akong bana nga murag matuk-an man siya kung mutulon og pagkaon. Ug matud niya murag dunay nabara sa iyang tutunlan. Kung dunay nabara sa iyang tutunlan o tilaok, kinanglan ni siya nga ipatan-aw ni siya og usa ka eksperto nga ENT, ear, eye, nose and throat specialist. Usa sa hinudan ani basig na ay pa rin body sa iyang tutunlan, no? Iyang tilaok, no? So naaman gani kinahanglan ikuhaon ni siya by forceps or by suction catheter or water irrigation, no? So mao ni ang mga pamaagi ang buhat ani throat specialist, no? Eye, ear, nose and throat specialist. But of course, before ni pagahimon sa atong eye, ear, nose, throat specialist, i-x-ray na siya or endoscopy ba or whatever nga diagnostic procedure pagtanawon nga unsa may nakabara siyang tutunlan. So kasagaran ang most common site sa mubara nga foreign body, no? Pagkaon nga di mahilis dayon o whatever foreign body is diya sa esophagus, no? Diya sa esophagus. Makakos gyud siya discomfort, no? So of course ma-anxious ka, mo spasm diha ang imong gastroesophageal reflux problem, no? GERD, no? Gastroesophageal reflux problem. So kung foreign body, kinahanglan ni siya og kuhaon, otherwise magka-infection gyud ang inunta ang tao nga masakit na ani, no? Magka-infection kay foreign body gyud na siya. Okay? Sunod nga pangutana, dunay nakasulti nga dili daw mi ang ngayang mabalaka kay automatic weather. Sumana na. Ikatulong pangutana, posible unsa man kaha ning gipamati sa akong bana nga murag matuk-an man siya kung mutulon. So akong balikon murag naay pa rin body nga nakaon ipatan-aw ni siya og ENT doctor. Ikaupat ug katapos ang pangutana, asa man mi pwedeng moduol nga magatabang namo nga dili ingon anak kahasol ang sa among bahin. Pulos naman good mi mga senior na yung bala lagi. Og makabalaka kaayo ko akong bana kay daot naman good kaayo kay dili na mutarong og kaon, no? So naarma mo din sa Cebu City Core, no? So ako ika-suggest na wala ba sa Cebu City Medical Center, no? O ba sa Vicente Soto ipatanaw ni og kining kuan ipatanaw ni siya og ENT specialist imong bana
masuta diha kung unsay nakabara siyang tutunlan. Kinsa magaganahan mo mukaon aning sakit imong tutunlan ito ug pagkaon. Sabi mo daot kini siya, expected na siya, no? So in order nga maka regain ni siya sa iyang ideal body weight ug kahimsog kinala makuha ng unsa may nakabara diha siyang tutunlan. Akong balikon mo underwent gini siya og x-ray or endoscopy, no, kung unsa may pamaagi nga paghimuon nga masuta unsa may nakabara. Alright, tinaw nakasabot ka sa explicar nimo ko og ngadto sa atong mga radio listeners all over the world, no, kay naman tay live streaming. Thank you very much once again. Ako si Dr. Rene Obra, maning kamot agad ako og si Atty. Elin Batan makahatag nig tubag, kahayag, kadasig sa solusyon sa mga problema ng inyong ipadangat diri karon. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat ug maayo.